Yes, shout out mga dolog mga guys. Arita style sa mga higdar nga. So naara tagliloan kay nagkulkog sa tas mga tangay kulkugon. Kulkog sa kuan. CR nga barado. Kulkog guys. Ano itong trabaho ko? Kinulkugay mo yung trabaho. Mga barado, kulkog. Bisag di barado, kulkugon. Shout out mo niya mga dol. So mga guys, diri dito si CR. Nagkuot na rin kay barado. So taga diri itong pan. So mga itong nakuha o. Hapit na punong balde. Mga kuha na siya. Mga basbaso, mga sagbot. Grabe yung trabaho na. Mga trabaho sa mga gwapo. So okay guys, no? Nakahuman na tagko. Kulkog walwag. So tuwing guba ang kuan. Florin kay para marang ang atuang bukton. So balik sa sunod kuan diri og naan tong susa kay napoy para dito sa CR sa second floor. So hapit ang talamban yan natay bulitunon dito ng mga to. Let's go. Hey mga dolls ug mga guys. Mga guys. So nana ko sa talamban. Hapit ko kay nagbulit. Nakoy bulitunon. Okay sa kay kapoy kayo. O time check na to kay alas 2:50 5 sa kahaponon. So mani akong trabaho guys, bisag unsa akong trabaho diri. Mani si trabaho nga bisag unsa. Pwede ka mukuot sa bowl, kung stock up. Bisag unsa kuoton. Nya kisa toy ganahan pa kuot din na lang ko kaya kung kuoton. Ayaw di ma. Grabe ka kamang nga ganina. Mga bus-bus yun ang pugaran dali guys. Oh. Mga bus-bus yung pugaran. Pamatay ni pugaran ni bus-bus yun. Dahil gimalik kaya ning atong pugaran. Labi nag kapis uno ng itlog mo kuan yun. Mo busika yung pugaran. Gamay ni bulitunon dari. Itong mga dapas vlog na to nato diha nga gamay na pati bulitunon gamay nya. Wa na kabalik dire kay na may daghang sugo lain. Mo nang nabiya-biyan dire. Agad-agad ra man ta sa magsugo na to guys. Ngayon sila nga biyaan diha. Balag wa pa na human biyaan ta na. Eh sugo ko na wa. Ala na diha biyaan. Pregapon. Na daghang iguglit. Tungod sa late, daghang iguglit dito. Kung sa kong bata, eskwela, atot eskwelahan. So, di na mo makontrol ang oras. Mo nang late dita, yung maulay sa tag-out. Masih puno, mo na nga. Time is time, yun. Kung alas 5 na gani niya, naitiwasunon, alas 5 lagi ka kay time is time man. Yung late beta, di ba? May cover time. Maman. So mayon gani nga stop sa trabaho, stop gina. Biyain ninyo bahala gon human kay napatilaing kuan ana man ang mga trabaho nato mga kuan. Natida nga kuan. Imbutido. Pa. Ano to imbutido guys. So gamay ra ni bukilya. Ano ng bukilya tarungunon kay pagkarin ako diri daghang kay tubig, lisod ko og papilit. Muna karon gibalikan nato, wala kay tubig, murag arang-arang ron. Murag duha ka uwan siguro kahapon. Mura uwan kahapon. So karon murag makapilit ni gini siya. Pilit na rin guys. So mauli na ta guys kay hapon na out na alas 5 guys. So nate helmet basig na masakay das daan diha, pamara lang mo diha oh. Mo ni akong isulobo oh. Mauli na
na guys, oh, mga dol.